Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadang buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kangina. Nag-intro ko duha ka buok kay para makamata mo mga higala ba. October 31 ron. November 1 ugma. Di live yun kakisi-kisi. Muhubag pag yun. Unya, mukiyod po. Mag-clinic ko karon may gala. Karon buntag. Basi ugma po. Kay usually, workaholic ko kay kugot. Kanang, di ko puyo sa balay. May pa ko, lingkod-lingkod ko sa clinic. Kaya napay magkuhan. Napay magtikaw-tikaw. So, kamong mga dulidol sa Davao City, pwede mo mga to sa clinic eh. Ako may tao dito. Karagana sa mga doktor, pahuway man po. Kung asa pahuway may gala kay kanang di ko mapakali diri sa balay. Kanang, kung ba, gusto kong trabaho. Dahil pag ko sa pagkabata, na, wag yun ko, di ko pwede kalingkod ba? Mama na kinaiyan ako may gala, mabito na nga, yung kay ko, kanang, religious, ko na, diniyos niya ako pagtambal ba? Dili kinarkwartahe. So, kamong wala pa kabisita sa sa sementeryo, pamisita na yung taon mo manang kay kung dili ka ng inyong mga kalag mo yung bisita sa inyo inyong gabi. Tuo ba mo ana, Kamong mga tigulang mo to, kamo pero nga batanon asa. Di na mo tuo. May kalabdok aw bitaw. So sa tinuod pa, ako sa experience nga namang ko sa ospital ka trabaho. Dito dito ko nagdako sa ospital may gala. Nalimtan ako pagkaulit tao kay Thomas ospital puyo. Puro trabaho, puro opera. Mo na nga. Dugay kay ko nag-asawa. Anak magi siguro na kay nagkuan man, nag-una man ako utok dito pag opera. So, natiguang na lang ko, kaya ko nag-asawa. So sa tinuod may gala, workaholic iko sukat-sukat pagkabata. So, gusto mo magkonsulta karong buntag na ako. Nganton mga alas 12 siguro, alas 11. Wa na pod ko clinic sa hapon kay usually ang pasyente nato diri sa Davao City mga bot man kay wa may traffic may gala karon. So, pwede pa mo magpaturatoy dahil kung na mo sakyanan, magpaturatoy mo sa kalsada, wa may traffic. Basta mag-una lang mo dito kay para makita ta mo, makauli mo dayon kay kaning mga taga probinsya, di yun nila panahon nila nga mugawas kay dito magkalagkalag. Kung dili mo sabay ng mga kalag sa inyo. Sa tinuod may gala, akong kumaingon ko sa inyo nga naagid siya. Kamong mga paminaw na ko mga for the last 10 years sa ako. Sobra naman ko 10 years sa doktor sa kahanginan na yan. 2004 pa ako nagsugod. So, napatay mga pila ka tuig na. Dugay na po, no? So, sukad-sukad sa pagka-doktor na ko, nakarealize ko yun nga, naagid siya. Kanang, usay mo, ingon po kung ato ning bali-balihon sila, na, urag ko lang, kung urag ma-aware gani ka, pero nagitawag yun nga na ba? Kita bitaw na ako ni akong mga apo. Mukalit singkit. Usay mo, hilak lang dito ba? Meron sa mantong bata. Paghigda ba niya? Mulurat tayo ng mata. Tanaos kisami. Niya, singgit na tayo. Madlok ba? Sa mga anak nga ko, siguro duha sila. Makakitag diliing mo na to. Ayaw nang diliing mo na to. Galakaw nga na itiila. Kanang diliing mo na to nga. Kusog-kusog gamay mo kiyot. Dili na mao. Dili mo na to gyud. Sa hospital, siyempre, kadaghan man gyud tao dito man gyud mag DN sa hospital. Ubay-ubay na gyud ako nakita nga
kuan ba kanang tinuod yun. Kung ako ang istoryahan kung mutaga may gala. Kaning pinakadakong problema sa kita tanan gikan sa kamatigulo lang ka maabot na kag 50. Mo man tayo istoryahan pero sige lang mo kuan sa ako. Musimang sa ako kadali kay para mutuo mo ba mo atog yung sementeryo. Mabisita mo. Ha? Sa sukad sa pagka-doktor na ako hangtod karon daghan ko yung mga experience nga maingon jud ko sa inyo nga naagyat. Kung kamo wala pa mo ka-experience, ako ka-experience ko. So maingon mo nga doktor man dai ka, doktor man ka dok. Nganong mang mutuo man ka og kanang kuan. Kanang mga dili ingon nato. Sa tinuod sa pagka-doktor na ako daghan kayo. Na ito isang second floor sa hospital nga muray kabago lang naman yan ng room ba. Yung pag-rounds na ko sa alas 12 gabi kay lahi man ko mag-rounds kay ako pang tanaw ng mga pasyente nga akong gi-operahan katong mga critical ako man tanaw before ko matulog para di mamumukaw. So tanaw suroy ko pag abot na ko alas 12 may gala tinisuroy ko sa kuan nisuroy ko sa second floor pag-agi na ko ng isa ka room nga kuan ba namatyan bago lang namatyan. Ito mang sabaa. Ya di ako ganahan anang may mga kwartong himuong party. Partihan. Namay uban magdalag mga parinti la sa una. Pwede mo magkadalag pasyente. Parinti ito sa inyong room. Mag-disco pa. Karon dili na, di na pwede. Stricto na kayo. Isa na lang, duha na lang makasulod. Pero atong gabi may gala. Nga akong saba itong namatyan lang ang kwarto. Diingan akong nurses. Ano ang saba? Nagbutang ba mong bagong pasyente diha? Day? Wala dok. Paano na siya? May tao diha. Ano man yung saba malagi kayo ng kwarto diha. Kung nabago lang namatyan. Kaya ako matong pasyente nga cancer of the bone ang bata pa. 18 edad pa itong bata. So, dala na ko itong mga nurses dito sa pagtanaw nila ngayong ngikit malagidok. Tinigong ko nga, pag-agi na ako direct, pati man sa baan, ito yun niya. Asa da ito. Tinigong ko sa ilang nga, sige, sudla, kay tanaw na ito, sulod. Tanaw po na, ngit good. Kaya suga, sige, gibrihan sa nurse ang room, ang suga, may tawag yun. So, manggawas ang tami. Nagtulo mo ng tubig dito dito sa banyo. Palungas atong tubig dito sa banyo. Okay. Kusog kayo. Di. Bisig hadlok datong nurse. Isulod balik. Ako na lang po siyang sabayan dito sa kuan kay kung saan niya. So, pagsulod niya sa banyo may gala kay may gatulo nga tubig. Koy. Ako di man yung ginunong ko adlukan kayo. Pero nalibaw dito akong balahibo. Bugnaw gyud kay dito sa sulod nga way aircon. Ang gawas kami. Pagbalik dito sa nurses sa station, dito man ko niagi pababa. Dito. Saba na po. Di gisulod din ako. Pagsulod na ako, ngit-ngit. Saba, wala tanan. Ako siyang i-mention ang iyang pangalan sa bata ba. Napabakay kailangan dong. Ato man tong gihimo tanan. Gikan man ka sa China, gikan ka sa Amerika. Yung ko sa iya. Yung ko sa imo mga 1 year ago. Atong putlo ni mong tiil, dili man ka musugot. Anong tato mo tong masing mabuhi pa siya mga another 2 years pa. Wala man yun ang bata. Bahala na daw siyang mamatay. So, istoryahan na ako siya. Yan na po'y, pag sige na akong istorya, nawala ang bugnaw sa sulod sa kwarto dahil. May gal. Ang sama na ito. Kung saan mo naman pag-explain na ito, ipaandar ang aircon. Yung ipalo. Di natin, yan. Gito. Isa na gito. So,
Ikaduha na akong experience nga, di gina ako malimtan, hangtod karon. Na-istorya na nako ni sa radyo, siguro 5 years ago o 6 years ago, pero di na ko kanundong po. So, ay kaduha, tungod sa kong kakaapoy ba, nang limpyo man ang mga nurses sa operating room, so nigda ko das daplin, dito ko, nagluko, nagtubang sa kuan, nagtubang sa wall, nagning, sagda na ko sila kay gusto lang yung kung pahulay kay petig yung sakita sa akong likod, kay nag-opera may alaunas hapon, nahuman may alas 11. So nang limpyo man sila, higda lang sa daplin, giunlan ako ning giga kuan, gidugo-dugoan ng mga habol. Giunlan ako. Nakatulog day ko. Sus. Nakamata man ko nga pati yung sabaa. Mo abri na ko akong mata petig yung sabaa gyud sa likod nako kay nagtakilid man ko. Musinggit na dago. Unsa man mga nurses mo nga nakita bitaw mo na doktor din natulog on. Nagpetibig yung sabaa ninyo sus paghayang na ko may gala kay ngit-ngit man ako ra man isa. Doon to isa ka nurse na sa gawas kay nagakaroon sila nagalimpyo sila kay alas 12 man na sila maglimpyo bago mo matulog. So unsa ka daw? Kisay imong ano yung singgit man ka? Kaya unsa ra pa ako nalitok may gala. Kay pag ana na akong ngit-ngit, way tao. Pero ang paminaw na ako ato ba, petig yung daghanang tao sa sulod sa operating room. Nya stricto ba kay ko ano? Kung naay mga estudyante nga nurse, na estudyante mga kuan, mga intern mga ana, di ko masugot nga daghan kay sila mosulod. Isa duha. Nga ako ka-stricto yun sa operating room. Nya kay ang lalitok na kung wag atanaw na akong ngit-ngit man. Dinihayang ko. Tanaw na ako nga, wag mong gitaw niya. Ingon tong nurse nga. Naon sa kadok? Singgit man ka? Wala. May istorya ko mga kalag-kalag dito sa operating room ay gala. Kaya sige man sila kadungog. Sige sila kon nga. Kaya lang mga abot alauna. Saba daw kayo ng mga operating room, mura daw na ay tao ba nag-opera. Yan. Sige na lang, pangutan na ay sila tanan dito. Kasi may nag-opera raw nga, niya matatanan diri, kisa may nag-assist atong doktor. Tanaw nila, may tao. Mao nang di na lang yung mag-istorya o mga kalag-kalag dito sa sulod sa operating room ay gala kay mga hadlok na ba? Labaw na ni mga batanon? Ako kay musilit man yung tinuong ko. Moto, ikaduha to siya may gala. Ay, ikatulog yun katong intern pa ko nga, dito pa ko sa University of Santo Tomas. Tungod sa akong pagabagis, isundan ako akong pasyente nga tigulang dito sa morgue. Gunit-gunitan ako siya. Kinong, kayo nang bahala. Ayos lang ang lakad. Istorya ko sa iba. Nya, sa kong pananaw, nag-smile ang tigulang. 92 years old man itong namatay na ako nga pasyente. Nag-smile. Kung nga, ayaw nag-smile sila. Ayaw nag-smile sila. Makuyawan mo nyata. So, pag kuha na ako, kayo, kanang init-init pa man siya gamay, wala ko siya buhi after mga pila ka seconds, nilawom ang iyang gihigdaan ng kuan ba na stretcher. Nilawom kaysa una ang stretcher sa una may gala kang springman. Di man pres karon nga gahi. Nilawom siya ba? Nya, purag naay hangin ni gawas. Na ba? Nihungaw na siguro sa manong. Kung una. Pag hungaw, akong paminaw, nigaan akong dughan. Kay kurang man itong kahilakon kung may gala. Kay kurang na-close na akong tigulang. Kay may musita dato kay ang mga anak to sa Amerika. Ako pero may iyang kaistorya. Dagang kaistorya ito tigulang. Di ko kalimot. So, nihungaw siya. Kurang hangin yun nga.
Kamo siguro, halimbawa ng lahibo ninyo. Ha? Ako wala eh. Ingon ko siya, babay manong. Ayos lang. Istorya ko saya ba? Kung mapunta ka ng langit, i-regards lang ako kay San Pedro. Maski na mga patay na ako istorya, ingana po ko ka joker na gano'n. Kung punta ka ng impyerno, i-regards mo din ako kay demonyo. Mo sige bitaw tong katawa ang tigulo sa buhi ba kay daghan kay istorya sa iya nga magsige na sa ngisi kay mga joke ko na ako. So, pag na to, gibuhian ako siya. Mo to nga makabalo gyud ko gyud unsay ending sa tao may gala. Unsay ending? Pag sugod pa lang gyud anang medyo paingon na siya ba. Namatay na siya. Kabalo na gyud ko. Ma-feel na ko siya nga, for example, ako rin nagtabang sa iya. Tawag ang mga nurses nga gimalat yun ang pasyente, muduol ko. Kaya nga nalagay ko kaastig sa una pa. So, muduol ko, niya ako siyang istoryahan. Pag ayo-ayo no ay, buutan man siguro ka. Diretso siguro ka sa langit. Sigigas lang kung San Pedro. Antod nga, mupiyong siya, i-examinon man ako kung patay na bagay wala. Kaya ako mo-declare sa mga nurses nga, sige, pananggalan mga tubo, mga catheter, mga tanatanggalon, para i-ready lang sa punerarya. Diyan ako ma-realize ba na naagi kuan siya. Nagi kalag no? May gala. Ambot lang kung naka-file ba mo ana kung naay namatay sa inyo pero ma-feel gyud ako na siya bang naihanging bugnaw kayo. Maigo sa ako pag man wala na. Nya gunitan ang panakong pasyente, medyo init-init pa man. Ingana ako kabagis kamo madlok man mo. Pero sa ako, pero wala lang na siya ba. Nya check lang ko iyang kasing-kasing. Iyang mata, ako kung brain dead na ba siya. Bago ko mag-declare nga patay na niya, i-explain ko sa mga parente, maginilakay. Ako po, makapil pa lang pagkog hilak. Open na lang pagkog. Alangan, nang magngisi ka dito, ang hilak na to mga tao sa imong dole, ikaw magngisi ka, unsa ka. Kuha na lang po ka, apil na lang po ka sa ila. Yeah. Kuhaan, pik sa mga kuhaan, tigtungod, Yeah. Mo managyo dito man kita paingon dai, mga ingani. Istorya lang, istorya ang kuhaan, istorya ang mingaw. Mula siya may gala nga, kung panahon na yun nimo ba? Kung panahon nimo, wala. Wag yun kayo mahimo ba? Katubang ang tagkusay, tagtulo, tagupat may ka-doktor. Yung mahimo. Ready naman, pasanang siya. Babagsak na yung oxygen. Butang ng tubo sa baba. Ginawa, automatic na karon. Sa una, kamot na siya. 1980s, sus. Kamoto na siya. Antod nga, manggahi na ng imong bukton, bumba sa hangin. Kay, man itong mechanical ventilator sa una, may karon yung sus. Nagkagamay, ibutang lang daplin sa pasyente. Sa una, yung kadako refrigerator. Karon, gamay na yun kayo. Yan, na mga monitor, na yung tanaw sa iyang blood pressure, sa iyang pulso, dili na ka mo kuha na. Ang tanan na mga computer na tanan. Kibalo pag gani ka nga, wala na ginhawa ang pasyente, kay basig tuwa ka dito sa nurse station. Kibalo ka. Naging siya ka high-tech. Mao lagi. Nawala na po ang personal touch sa doktor o sa nurses. Nawala na nung ako istorya sa pinakadakong problema, kalibutan, may gala.
Sige lang. Next Monday siguro ang istorya ta ato kay dako ka na siya nga problema mga gal. Halos tanan. Ang kadaghanan sa mga sakit magkasugod dito ba? Ha? Ang tanan kasana away, patay, mga ingana, dito masugod ba? Di na kaganahan mong kaon, di na katulog. Mamayat ka, mawaalang ka kay balo. Examinon ka sa doktor, tanan laboratory, normal. Tubagon lang ka sa doktor, wa mo kay sakit mo. Pero di ay to aday. Ang kanang sakitan akong ginaingon sa inyo may galak at kabalaka. Sige mo worry. Daghang kay mong kadlukan. Sige una-una kung saan na ito pagbuhian ninyo, matay kwarta. Mo na siya ang pinakadako nga problema sa kalibutan may galak. Kay ang netabo sa ato kung sa kalibutan. Gaapas ta pirmi. Gaapas ta ba nga natay mapalit ani, mapalit ana. Niya pagkagabi na di nakakatulog. Mo na pinakadakong problema gyud karon. Pirmi jud ko ana nga magtanaw ko sa pasyente, ang complain niya sakit sa ulo, sakit sa dughan, sakit sa sa pabrang sakita na. Maabot mi sa dito sa istorya nga naghadlok na siya kay wa daw siya income. Patay. Ako mahangan man po kay kung si Bill Gates pakatagaan ta kag kwarta dai. Dapat saan man nato nga pareha man ta pobre. Mao ni nga kanang napamangkoy 5 dines may gala. Kabugon tan Julius. Ang pinakadakong problema dili nang nakisakit yun, makita sa x-ray, makita sa laboratory, diabetes, high blood. Di na siya mao ang pinakadakong problema sa kalibutan, may gala. Ang pinakadakong problema kay daghang kay kadlukan ba. Wala ibayad diri, na mangubrang utang ugma, na ay hawaon na to sa balay o napabutay bayran nun. Mao na gipirmi ang nasa utok nato ba. Mao na nga imbes ang mag-asawa nga okay kayo, magsige nag-away tungod sa kwarta. Imbes nga maayo kay imong paminaw, daghang ka worry ka nagapon ka ba nga susun saon mo nato itong mangutang wala pa man tay pa ibayad. Kanang uban ni noon, mangutang kalimtan man utang. Pero katong mga konsensyado ba kanang konsensya pagkagabi ana didto na di na katulog. Mo na sa tagaan ta mong solusyon, itutuloy na siya. Tagaan ta mong solusyon, unsaon na siya. Kinahanglan siya kanang power of brain control. Kung kamo mong tana sa ako, kung niyagi ba ko kalisod, astilan. Layo na kayo mo Grabe ko, kay problem ko pagsugod may gala. Mao na siya nga, kabalog yun kung saan pagkatubang. Maingon mo nga, okay naman ka do. Okay, paano ka? Dili, tinuod, sus, yung tao. Niyagi biya ko, mamingwit para pamahaw. Ingon mong atik ni mo, storya makagira. Dili, sus, tinuod yun na siya. Ang maligya sa ako kanang kaning mga kung sagon nga kan para tabangan ako akong papagmama kay wa may mga trabaho. Na doktor po din tamang ko kay tunod lang kayod. Nya cum laude po. Inga na siya mahigala. So kanang nga butang ni simang nagyog ka balik sa akong topic ba. Kana mo yung nauna ninyo. Nga naman yun nga, manulod mo na sa gabi Nga nakikahlukan ba? Ngayon siya nakato akong anak, akong maniuli. Ngayon siya naman katong akong estudyante, wa man tayo pang pimayad sa tuition ugma. Ano ba? Ngayon nga na ganing nga butang. Nga pag-abot ninyo sa, ligyan mong katulog, kadlaw na lang, di mong katulog, tuwa na. Sugod ng high blood, sugod ng lubog ang utok, init na kay ulo, pag umana di nakalibang, di nakaihi, disgrasya, madako na yung problema kay ma-hospital man. Abi man ninyo, wa ako kay balo anak, sus, kay balo ikaw na may ngala. Mangkiring-kiring na yung utok ba? Mangita og solusyon.
Ya kay di wa man kay makita nga solusyon eh. Kisa na mahatag sa imong kwarta nga galisod ka? Wala eh. Pag-expect nga ha? Magrosaryo ka kikas buntang pengos gabi eh. Wala. Kung mingon mo nga katoliko ko, baya, hapit biya kung pare, nasangit las panty. Ha? So, sa tinuod, ikaw lagi makasulbad sa imong problema ba? Ikaw lagi yun. Basta na ako'y panahon na igalang na tungkol sa kadaghan akong problema, matulog ko eh. Kabalo mo na unsaon na siya. Ha? Kabalo mo unsaon na siya. Ha? Siguro makibalo kay wala pa mo katubang yung anak. Kapadala na ba mo? Padala na mo mga anak nga upat ka doktor. Wala man siguro. Maski pag kinsang datuwa ka basta padala ka estudyante magdoktor astilan. Katong dili kalibangan malibang na lang yan. Kaihion na ka, kaihion maka bisa pag usaon mo adto ka sa siya di ka kaihion lang ka gawon-una kag usaon na to ray pagbayad oy. Ana siyang tingana nga siya sitwasyon akong giagian may galang. So, ayaw na mo paghambog na mo yung mga problema, ay stilan, layo na kayo mo. Layo na kayo mo. Bitaw may kani si Kuan. Si Lasso, si Dennis. Klaro ni mo siya nga nasa yung problema. Kasus, kung kaistorya lang ka sa ako, Dennis, giunsa na po siya. Ay, maingon yung siya siguro nga, imposible na do ko eh. Man kakatilaw sa akong giagian, pero kung sultian na ka, base pag makaihi ka, sabay sa imong luha, din, kung maminaw ka, sabay na imong luha sa imong ihi ba? Sa akong mga giagian. So, ayaw na lang mong panghambog nga daghan kayo mong problema. Paminaw mo sunod semana, sa Monday, ayaw ninyo i-miss. Dili sa one ko sa doktor sa kanginan, kadili naman mga sakit akong istoryahan rin. Daghan ka ayaw. Mga saan pag-atubang sa kinabuhi, may gala. Atubang. So, pang-istoryahin ng inyong kuhan niya. Ang main topic na ako sa Lunes, kung di man yun mabakpan akong istorya, kana siya. Kung saan pag-atubang o problema. Muna akong itudlo sa inyo. Kung saan pag-atubang o problema, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kamin. Kung katong mga wala pa kay balo sa numero namo na sa bago parang tawagan ninyo, ma-text ninyo, mangutana. Ang bago namong numero is 0966 400 5595 0966 400 5595. So kana inyong i-text para mangutana mo niyo sa doktor sa kanginan yung mabasahan ako. Kaduha, ang pinaka-importante yung numero sa akong kinabuhi may gala kaning numero sa akong sekretary. Kay wala na gyud koy panahon magtubag sa inyong mga tawag. Ayaw magtawag, text mo dito sa akong sekretary. Ang iyang numero 0995 221 8007 0995 221 8007. I-text ninyo ayaw magtawag kay tungod sa kabisi na mo sa clinic may galang. Usay wag gyud say panahon magtubag sa telepon, sa cellphone. So inyong i-text lang inyong message kung unsay kinahanglan ninyo kay mutubag na siya. Okay. Manubag tagdaghang kay text diri may gala. Napagani koy naman kay koy kuan. Bahaw nga text sa una katong the other week. Asa na to na tabutan to? Daghan ni og kuan, daghan ni og bahaw atong last week kay kuan. Fugod ka daghan ba? 0942 807 unsa ni 3544 70-year-old lalaki aslang
ang 1478 sa RBS taas na ba 14.78 na ba dili man FBS. Ang diferensya sa RBS o sa FBS dako kayo noy. Kay kung imong tan-aw ng RBS mura na siya og kanang nga gi-measure nimo ang imong sugar nga ipasagda nimo bago ba ka nagkaon o basig tamis imong gikaon kay tanan gyud imong gikaon nga bisag unsa i-convert into sugar man na siya noy. So kung RBS random na siya itawag, random blood sugar. Ang FBS fasting blood sugar. So, ang ngano man gyud nga fasting blood sugar man gyud ang ginagawa sa doktor. Kay diha na mo kuan sa baseline o sa average. Sa average kung unsa gyud ang normal sa tao. So di gyud ka pagkaulong gikan sa alas 12 sa gabi hangtod nga kuhaan kag dugo. Kay mo man yung accurate kay kuan siya ba pugnan ang pagsulod sa sugar kay kung taas sa imong sugar sa wa na ka nikaon ay mas grabe kag nagkuan ka nikaon ka di mo taas yun dili siya mabasi ba. So kung nag-RBS ka taas kayo magpa-FBS ka gyud. Ang sunod ana kung nagasugod na ka og tambal dit ka to na HbA1c na ang examination na kay para makita kung nabay makontrol ba sa tabletas o mga injection ang ginadawat nimo ang HbA1c. So kung imo siyang bantayan mo na imo makita mo na ginabantayan sa doktor mo na tan-aw sa laboratory nga uy ang HbA1c nimo taas man gihapon so nagpasabot nga walay control ay imong blood sugar diabetes. Inoon ay kamalian anak may gala. Dili man ang blood sugar ang imong sakit. Ang imong sakit man kay unsay response nimo sa diabetes. Amot lang makasabot ba mo. Pero sa tinuod dili ang level sa imong sugar ang target ana pagtambal nimo uy. Unsay imong gibati? Gigutom na ka. Malipong na ka. Daghan na ka kay tambal para sa diabetes pero saka lang gyapon uy mali may gala. Mao na siya nga dili lang gyud ang doktor mo tan-aw sa laboratory ay taas man imong sugar dugangan na to imong tambal dili na maonoy. Di na siya gyud mao. Di na makapasa sa ako ba. Dili na istoryahan gyud imong pasyente nga musta naman kanoy. Wala ba ilipong, wala gutom, nakigana makao o saba. Kaya diha man nimo may bawaan nga ang tambal ni angay sa pasyente. Makasabot mo? Ni angay sa pasyente. Dili ang blood sugar mo angay sa imo maski pagtag-as kay na imong sugar pero ang imong paminaw okay man ka nagpasabot nga hinahinayon na niya og kalaban ang medisina ba hinahinayon niya og kalaban hangtod nga mag-control na niya kay daghan di ang factors nga iyang ginatanaw ana noy minaw ka ang paghimo sa insulin sa pancreas number 1 ang proseso sa imong atay sa paghimo og sugar number 2 na ikatulo unsay imong ginakaot nga makatabang sa imong lawas outside sa pagkontrol sa imong sugar. Kana may pinaka-importante. For example, giingnan na ka nga ayaw kaon na kaon na kaon. Pero galuya man ka. Kung magluya gani ka, ang imong tibuok lawas wala nagasuporta sa paghimo og insulin. Mao na siya nga dili na makontrol imong sugar. Pila na kabuk tableta sa diabetes, pila na kabuk injection, pila na kayunis. Di nakakatulog kay gutom kayo. Kung di ka pangutanaw na na. Wala na. Mapirma ng wati. So, mao na siya mahigala nga. Dili lagi siya pwede laboratory day tanaw. Pero may ko ang mga saba sa kuan ba? Sa mga pasyente.
Kita mo mga doktor nga mo entertain sa inyo, dili man na ingana sa pagtambal sa pasyente. Imo gyud siyang kuti-kutihon. Kay nagapayat lagi kay ko do. Nagaluya ko. Panay nang kay gana mo kaon. Ha? Nagapait in kung baba. Ingana man siya supposed to be. Kunya kung musugot lang pod mo. Ay, taas ka imong sugar na, dugangan na to imong tambal. Maglarat lang na imong mata, di pag kamutana. Mao lagi na. 0955 980 5994. Unsang simptomas mo kuryente, likod, likod, man ka padulong, padulong abaga, ulo, ug tamkugo, mga hadlok, kudok, hawid ko sa kasakit. Lalaki, 54 years old, tagom, aggoy. Muranig ko ano ba? Generalized neuropathy. Sa Bisaya, pananoy, ang imong kaugatan, nirisiko na. 54 years old pa maunta ka. Ang kani nga simptomas dong, nagakuan ni siya ba? Nagapasabot nga sabra na kay imong trabaho ba? Di na kapahuway imong lawas. Murag kaning imong ambot giyon sana nimong ngano man nga ang mga kaugatan nimo niloko naman hinoon. Ni kuan siya ba? Kanang kung sa in English pa mag-spasm siya ba? Di na siya ka-recover kay ang atong lawas man gud na higala atong mga kaugatan mo ura na siya pulso gani nga dili permi. Pasok electric nga way kahunungan. Dili na siya pwede ana. Ang iyang kuan nga mo contract, mo hinay, mo kusog, mo hinay, ana man na siya. Para gud kasing-kasing nato. Kay kung sige na siya bug wala gi undam ay taas na kay isa kadlaw paktaylo na ka. Kay wala man himo gipapahuway imong lawas. Gikan sa mata paingon sa imong mga muscle. Mao na say pinakalisod nga sitwasyon. Kaya pag abot na magkuan ka, mag-spasm na tanan timong lawas, sus, i-sedate man yun ka, ipatulog ka, patulagon ka, nga i-assist lang yun ka nga maayo yung pagginawa. Kaya kung maglisod na kaginawa, butang ka kagtubo sa baba, nakagahi na ng imong mga muscle ba? Kaya ang imong mga kaugatan po, mukurinti na. Pareha gihapon na siya motor gani nga way undang ang motor. Muinit pagdagyan na risiko. Naagyo kay ginahimo nga dili mao siguro ba? Trabaho siguro ka nya mag-gym kada adlaw, di man na mao. Mag-gym gani. Apahayon yun mo imong lawas para maka-recover siya. Maka-ipon siya og energy. Pag umana gym pod. Daghan sa inyo nga pataka lag gym. Basta lang gusto maggwapo kay ang lawas. Walay kabalo nga. Katuday iyang gihimo nga gym. Buonta to mag-muscle wasting siya, magkagamay ang iyang muscle. Magkagamay ang iyang storage sa low sugar ug ang iyang utok permi lang magtrabaho. Way pa ba. Dagan kay kung hibaw-an may tungod sa akong edad nga kadugay na, dili na nimo mabasa sa libro makipag unsaon na nimo sa net ba wala gyud kay makita ana. Pero ang tinuod, ang lawas nato, upahuway gyud. Kung di man galing ka mo kuan, maluya, kay na bata pa man ka. Madismayo lang ka, matumba lang ka gritso. Mao ginay dakong problema. Kay kung tagaan mo sa panahon nga muayo ang imong ayong mapahulay ang imong lawas, mo recover man gyud ka ba? Sa pag unsa na kalayo imong idagan. 09
Sani? 0926 576 7254. Kinahanglan siguro kog light diri sa likod na ako. Dok, lang ang kugan ang kagaw sa TV makita ba sa X-ray dili? Kaya pa, klaro ko na to ni. Kadaghanan sa inyo, magluwa ganig dugo, pat X-ray dayon. Nya di lang biya na mao ang sakit sa baga doy. Di lang biya TB. Na ay bronchiectasis, na sa kabawa na dok. Na ay alveolar collapse, ha? Na ay pleural effusion kana siya ipangalan nako isa ka libro na siya ba? Isa ka libro na baga lang. Mo bitaw na siya nga. Sa una masuko kung magpa-X-ray unta ako dok kay nagluwa og dugo. Sa una masuko man ko. Karon sige. Di na ako makig-argue may gala kay usahay di makita sa X-ray ba. Isa minunsa ka. Para sa ubo. X-ray nimo pneumonia. Permi man na. Eksamino na ako sa stethoscope. Wa gyud tao jamo. Wa gyud ko madungog nga plema. Ya unsa man to? Imagination sa radiologist. Ha? So may tambalan na to tong sa X-ray o ikaw. Nga wa kay gibati, wa kay ubo, wa tanan. Sugot ka. Wala gyapon injeksyonan ka way sakit. Stilan. 0955-451-5744. As lang do. Nganong sige man ko og allergy. Ha? Dili kaya ni tungod sa tambal nga losartan 50 milligrams nga akong ginainom. Okay. Ingani siya nang onong wa pa nag-allergy sa losartan ba? Sa sukad pagmugnaan ng losartan kay bag-o man na siya nga tambal mga 1985 pa man na siya daw. Muna ni puloy sa mga metoprolol mga anak. Kaya medyo milder siya. O pa nag-allergy. So nagyog ka, kung nag-allergy yung ka, na something wrong. Diabetes, immune system deficiency. Unsa nang kabawa, dok? Adto sa doktor. Pa-istorya sa taon na niya kung asa gikan imong allergy. Gikan na sa pagkaon, paingon sa imong mga sakit na imong wa nimo kakabalo. Gikan sa imong atay, gikan sa imong tinae, pa tinagana lagi. Imo na taon. Di lang man kay taon kung unsa kay allergy nimo. Dili oy. Taon kung nabay problema imong lawas. Pag guman ana, taon na pod kung ngano man nga mga tol man ko basta wa ko'y kwarta. Ha? Lagi, doktor mangyapoy mo mangita na. So, istorya mo doktor. Ayaw mo pa doktor sa pag-eskwela sa mga medical school bago mo maghimo og diagnosis. 0936-252-1417. Maglisod ko basa ni Magala kay kusog kay suga sa tubang nako. 63 lalaki unsa ni siya? Kan of Tibagon Pantukan. Unsa ni Dan of Tibagon Mantukan. Mild stroke, half body, binhod. Unsay maayong tabletas tumanon. Ingani siya noy. Ang pagtambal sa stroke noy, wa pa kag-stroke. Sa una gyud bantayan imong blood pressure, bantayan ang imong pagkatulog, ha? Abi ninyo way labot ang pagkatulog ani sa stroke. Na gyud. Sige lang kagkasuko. Ha? Sa puton kay ka sa subok. Diha na sugod na kay mo kan maguna ora na sig baha ang atong dugo pag musuko ta. Mudritso sa atong utok niya kay wa man maana og ingana. Di putok ang utok.
stroke. So na-stroke naman yun ka. Kung sa may tambal, maghulat yun ka noy. Hulaton nimo siya nga mukonektar to nga putol mga ugat dito. Isod no? So sa tinuod, milagro lang yun siya kayo kabalik kag trabaho. Milagro kayo. Kung bata pa ka, taas pa kayo yung posibilidad nga maayo ka. Pero kung magtigulang na ka, magkadugay, di na mo konektar ang kuan. Di na mo konektar ang mga kaugatan na to. Nga mo, mag-ayo lang sa iyang sarili nga mo dugtong. Tarag sana kayo na siya karon. Sa pagpila ka, isa katarong tableta sa imong inumon, wala dito. Kadaghanan sa tambal sa panghatag sa doktor sa stroke, ha? Puro nga pakuan sa palipis imong dugo, bantayan imong blood pressure, nga di mo sakag balik, ha? Dili na siya ingon giayo to imong ugat. Wala pa tabletas nga mo maingon nga idugtong na to diha noy ang imong kaugatan noy, wala noy. Wala gi tabletas. So ang purpose ana niya nga dili ka mag-stroke dayon nga bago lang ka stroke na pod. Muna siya kadaghanan sa tabletas. So ayaw pa-expect yung maayo ka tungod sa tambal. Wala to yun mo siya. Kung kano sa siya mag-connectar, wala kang nagulat sa Davao Light. May pang Davao Light kay magkuhan ka, mag-emergency call sa hila. Ayuho man imong suga, pila ka oras lang. Pero ang utok na to, ay stilan. Pangajian pa nimo City Bernes. Pangajian nimo at unom, tulo pa ingon sa unom ka tuig mo. Mag-ayaw lang na siya iya. Wa kay labot. Basta mo ayaw lang siya. Usahay di yan. 0936-328-4790. Lucky ni Dok. Nganong dili na mugahi si Manoy. Istorya na ko ani Dong. Nag-istorya na ko ani. Sige lang, balik ko na ako na siya kung daghan mo interesado, pag-text mo. Kasi gusto maminaw, kay nana mo na sa YouTube, Nasa YouTube, tanawa ko ninyo. Pero kung gusto ninyong istoryahan ako balik, pwede ko, text mo nga. Dok, istorya in taon nga, nganong man, di naman mugahi si Manoy, Dok. May pang poste, kay mugahi pa. So, text mo tanan, kamong gusto interesado, kay at least, magkumbinsi ko ba nga kato akong istoryahan ba? Pero kung isa ka buok, may tataglaing topic na sa ano mo tan 0955-980-5944. Lalaki, 54, tagom, duha o tulo na, kaadlaw, gagmay, mugawas sa pupo, unsay tambal, Santa Cruz, Digos, bata pa ko kayo. Dali kayo, mayon ko, sinukot, dulculax, inom. Dili, tanong sa ninyo yung sa ginakaon ninyo. O sa ginakaon ninyo, kung anong gahi man sa una, humok man may paning, kung tayo kay gahi pa. Paitaasin yung pagkaon. Bago, maabot na gani mo, pila ka semana nga di yun naguro lang ipaglibang, di na sa pagkaon oy. Labaw na yun na stroke mo ay dili yun na siya normal magkuan ba. Di na siya mabalik og normal paglibang. Tig yung paitag yun. Kutol pa ganun usahay. So, mao lagi. I-manipulate sa na inyong pagkaon bago mo mag-decision nga may inom og tambal. Mayroon mo na yung doktora nito, dili mahilig og doktor. Og tambal. Laman. Natural sa ta. 0943-826-9926. 75 female. Saan katul vagina. Resitaan fluconazole 150 mg tablet. Okay man result. FBS okay ra ba? Fluconazole pili ba makataas BP? Salamat. Dili lang. Wala problema ni ang
kay kuan man siya typical. Pasabot ana nga dito ra dapat ibutang. So ay kabala ka na nang usually naagi sa inyong edad nga maabot na gonong 70 nga magfungus mo dito sa inyong kinatao. Pirmi gyud na siya. 0970-090-5121 56 babae malungon magsigig balik-balik sipon nara kalentura ubo kompleto sa bakuna o booster na siya'y UTI unsay kinungdan ani dok. Kadiha prangka gyud ko magistorya sa inyo. Katong gibakunahan. Nagyud sa tendency mga magsigig balik-balik ang sipon, ubo, naobserbahan gina ko sa akong mga anak. Nganon kaming ako nga wala ko nagbabakuna, wa man di ko katilaw ana. Ano man ang ingana? Ambot. Ang gobyerno po inyong patubagon na. Di, kung tumutubag. Okay. Pagbitaw ko na pabakuna. 0916. Hapit na, Jol. Isa na lang kabuk, Jol. 0916 53 57. Tinuod ba, Dok, maka mild stroke ang stress? Sobra pas mild stroke. Stroke yun. Unsay maayong himungon. 69, 69, lalaki digos. Muna istoryahan ako next week. Halos tanan mga sakit ba igala? Tungod sa kabalaka. Tungod sa hadlok. Tungod sa nagahunahunag mga problema. May stroke. So, importante yun maminaw, gimutanan ba? Kay kani akong istorya sa inyo, gikan sa kadibdiban sa akong dughan. Sa paminaw mo, ipamalita rin sa inyong silingan nga. May istorya o mag-istorya sa doktor. Unsaon pagsolbad o problema. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahangin.